So, mag-story ta. Okay. Nakadungog na ka nga story kini ang leon ug ang ilaga. Sige. Sa usa ka lasang, adunay usa ka leon nga nahikatulog pag-ayo ubos sa lando nga kahoy. Samtang siya natulog, usa ka gamay nga ilaga ang nagsugod sa pagdula-dula sa palibot niya. Sa iyang pagdagan-dagan, aksidente nga naagian sa ilaga ang ilong sa leon. Hinungdan nga nakamata kini. Nasuko pag-ayo ang leon ug gidakop ang gamay nga ilaga gamit ang iyang dako nga tiil. So, miingon si leon, "Giunsa nimo pagpangahas sa pagpukaw kanako? Kaunong tika." Nangurog sa kahadlok ang ilaga ug nangayo og pasaylo. "Palihog, hari sa lasang, ayaw ko kauna. Ipagawas ko nimo karon ug saad ko makatabang ra ko nimo sa maabot," hangyo sa ilaga. Nakatawa pag-ayo ang leon tungod sa kaabsurd sa gisulti sa ilaga. "Ikaw, gamay nga ilaga, makatabang nako?" Apan tungod kay nalingaw siya, gipawala niya ang ilaga. Paglabay sa pipila ka adlaw, samtang nangita og pagkaon ang leon, nasulod siya sa usa ka lit-ag nga gihimo sa mga mangangayam or hunter. So, wala siya kaguwa og nagsugod sa pagpangulob sa kasuko. Nakadungog ang ilaga sa ngulob sa leon ug dali-dali nga miadto sa dapit diin kini nasulod. "Ayaw ka balaka, hari sa lasang, tabangan ko ikaw," matod sa ilaga. Gikutkot sa ilaga ang mga pisi sa lit-ag gamit ang iyang hait nga ngipon, hangtod nga nabuak kini. So nakagawas ang leon. "Salamat gamay kong higala," matod sa leon. "Husto ka, bisan gamay ra ko, nakatabang ko nimo." Sukad niadto, nahimong suod nga managhigala ang leon ug ang ilaga. So kato nga story, unsa may imuhang nakuha nga pagtulunan about sa leon ug sa ilaga? Ang ilaga kay tabang niya nasa sa leon. Nga. So, Iya gikuan sa ilusan niya. Siya na pinitabang sa leon. So in real life sa tuang sa kanang kung ato siya gikuan sa atong kinabuhi, unsa may dapat nato buhaton di ay Salamat. magpasalamat, tapos dapat mo tabang. So kini kung bisag asa ka makakuando, bisag asa ka mapunta, ayaw ikaula kung asa ka gikan, basta kung nakay makit-an gani nga nagkinahanglan og tabang, tabangi gyud ha. Ayaw gyud pagkuan. So being kind and being helpful mo gyud makadani mo og kanang munay kanang mutabang pud nimo sa maabot. So muna giingon nga be a blessing to everyone. Sharing the story. Yes. Sige, salamat kayo sa pagpaminadong ha. 2 minutes.